Choy, bagong recruit, bago sa tang games. Atong ipalila nga atong bagong recruit nga si A.K.A. Mendez. Tara. So, Maxon, hindi ako sa Ahmed Mendes naot na yung kabayan ng among baong pensyon. Mga Maxon. Yay! Mga Choy! O mga Choy, nakasabot mo ato? Liana siya. Gwapo ko namin nga grupo. Bakit na siya? Amo pasabot. Choy! So mga Choy, mao din na mong bago na mo nga amigo nga si Choy Mendez. So manghinaot ang tami sa katong wa pagiday kaila sa among page ug wa pagka-follow on share. Palihog kay mi og support gihapon sa inyo. Ay sa amo pala. Sorry. Nice. Dahil salamat. Nanakaw no kay amigo bago. Naa. Murag guwapo pa mis ko. Unsa may atong karon ron pre nga na may bagong recruit na to nya bagong mang games nga inyong pa duwa ko no. Ungay, unsa mo pong games ah? Unsa, bago na recruit gali. Bago na tang games ha, nakabantay ka ng games nga. Isuod ko ng sako. Daw man, mga tagbaki ka lang maglatlayat ba? Oo. Nga ato nang listingan ko no kay may nang unsa nang duwa ah. Ang anong tisinga pa man na to, buhato na to. Okay. Di ba? Choy? Ligid-ligid na. O mga Choy, magsugo na tang games. Fire! Sayaw mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Gusto mo muna kliko? Asa naman mo ba dong? Tabla ra mo kay wa mo katuyok. Tabla ra mo, tabla. Balikin.
Nalaabot gid sila oh. Sige, pita, kain na, pita. Wala may mamawala ko sa patuloy. Dili na me. Happy na surrender na. Oh, dog. Ayaw ba yan? Kaya ba, Joy? Kaya? Ang saan na ako eh. Manunan ang imuhan. Natakda na mukha ni Nonoy. Kaya ba? Kaya pa? Ano pa? Oh, so karon mga Choy, ani na ni mag-shoutout kila may kay view ba? Nindot kayo ba? Ano na matanaw na nino na view? Og shoutout lang ko ni Ernie Dukay. Og ni Jose Benji Bosing. Shoutout! Og shoutout ko ni Hana Piralis. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Grams Jones. Shoutout! Og ni Alberto Nabua. Shoutout! Og shoutout ko ni Dexter Diniales from Danau, Cebu. Shoutout! Rodel Lobiano. Shoutout! Dondon Suplag from Sibakan. Shoutout! Joy Jed Arkayan. Shoutout! Sendrex Cariales. Gervasio. Shoutout! Og Alben Bilan. Shoutout! Anje Magno Tungon. Shoutout! Charlo Gagadas Kahite. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Edmar Season, Jolito Turon, Nel Lambo, og ni Ervil Lawrence Nation. Shoutout! Shoutout ko Joshua Tunyakaw! Shoutout! Og shoutout ko kang Pearl Sumayang. Shoutout! La Idola Pearl. Shoutout kong Amay Hapitan, Liuleb! Shoutout! Og shoutout ko sa family Erne Dukay from 3D Mayo, Takop, San Remeo. Shoutout! Og shoutout lang ko sa taga Borbonia. Shoutout! Shoutout kong Iking Monteroyo, Richard Monteroyo! Shoutout! Og shoutout lang ko ni Boss Jerry Bersero og ni Jilly Bersero. Shoutout! Og happy pista kayo tanan diya. Salamat sa pag-invite sa mua. Shoutout! Og shoutout ko sa ko ang pinagagwapang asawa nga si Patimami Cabriana. Shoutout! Love. Og shoutout lang ko sa kasawa na si Jonas C. Fuentes. Shoutout! Og shoutout ko kang Punto Erquizo, Clara Erquizo, kang Ricoy Erquizo. Shoutout! Shoutout lang ko ni Kuya Aiden Bridges og ni kang ate Cindy Arnado nga taga-adlaw permi ko mamutang. Salamat ka sa nanti ha. Salamat juga sa nanti. Gisataw taga na ko ha. Shoutout! Shoutout ko diya sa Rostia family og labi na sa Kanoy Alan. Salamat sa mga danoy. Shoutout!